May adlaw mga igsuon, higala ug amigo diha ni Kristo Jesus. Karong adlaw magapadayon kita og pagtuon sa atong serye mahitungod sa paghatag na akong gipanguluhan, The Excellency of Giving, ang pagkahalandon sa paghatag. Naa na kita sa ikatulong yugto ning atong pagtulunan. Katong karon pa lang nakadungog ning akong sermon, giawhag ko kamo sa pagbisita sa akong YouTube channel, ubos sa ngalan Miles7, MYLC7, para inyong matanaw ang part 1 o part 2 ning atong pagtulunan. Apan kadtong nagasubay sa akong sermon diri sa inyong simbahan, hulatan ninyo ipasyalida, ayaw mo pag-una. Naman noon mo'y matanaw na uban pa na akong mga sermon didto. Dili ta magdugay, ato dayong sugdan og review ang mga nilabay natong natuki. Sa nilabay natong natunan, akong gituki na natural jud sa kinaiya sa tao kaning pagkahakog o pagkadalo. Sa ato pa, selfish, no? Kaning duha magdungan jud siya kaning pagkadalo o pagkahakog. Dalo ka tungod kay hakog ka. Ang akong anak ba na si Ethan, autistic na siya. Tagaan ganina nimo siya og fried chicken wings. Halos dili jud na siya ganahan mo share. Kuhaon jud na niya tanan chicken wings sa iyang plato. Dalo siya. Ngano man? Langi manggod kanon. Tungod niya na hakog siya, gusto niya ang tanan fried chicken wings iyahara. Ining ana pud ang tawo na kinaiya. Kasagaran tawo dahon jud nato ang atong kaugalingon kaysa uban. Busa kung nay mga ayuda gikan sa gobyerno, masuko jud ta kung dili ta maapil sa hinabang. Mapuno jud ang social media og post sa atong mga kasagmuyo. Kasagaran reklamo kay sila ra di ay tagaan. Kami di ay naghatag biya mi og mga taxes pud namo. Ngano man na siya? Kay kinaiya na sa tawo, dili jud ta ganahan na malamangan. Mas maayo pa kitay makalamang kaysa malamangan sa uban. Gusto nato kitay mauna. Tagaan ta mog example ha, diha sa Pilipinas, unsa may kasagaran rason nganong muintra ang tao sa politika para makatabang sa tawo? Maayo unta kung mao na siya dili in tawon. Naibos sa akong papa sa una ba sa trabaho. Sa una ni dagan na siya og pagka-congressman. Ug matud pa sa akong papa, halos kuno nahurot ang milyon-milyon niya na kwarta. Pangutana, musugal ka og milyones na kwarta. Kung wala ka nagunahuna na kung maduog ka, mabawi ra nimo ang puhunan pinaagi sa pangurakot? Ha? Musugot ka og mugasto ka og 30 million kung ang imong sweldo sa pagka-congressman butang na lang nato 500,000 ra kada tuig. Nawala imong 30 million og ilisan lang og 500,000 kada tuig. Mao na daghan kayong mga politiko no na mangurakot bahalag mabaun sa utang ang Pilipinas. Unsa man na kinaiya? Pagkahakog. Unsa ning pagkahakog? Kaning unahon na to ang atong kagalingon. Walay pakialam bisan pa maglisod ang kadaghanan Pinoy basta masiguro lang ang ilang kaugmaon. Tagaan ta mog lain pang example. 1 Kings chapter 21 verse 1 atong basahon. Sinabot nga Jezreel nun adunay usa ka parasan. Unsa ning parasan? Vineyard. Nga didto sa Jezreel tupad sa palasyo ni Ahab, ang hari sa Samaria. Sinabot na taga Jezreel noon na nag-iya ni siya dako ug nindot na parasan. Unsa ganitong parasan? Vineyard. Kaning vineyards tamnanan ni siya sa grapes, sa prutas na grapes. Perti kanindot ni iyang tamnanan. Ang nakapait lang kay tupads ni ang iyang parasan sa palasyo ni Haring Ahab. Ug tungod ni ana, gikasuyaan siya sa hari. Basahon na to ang verse 2. Og si Ahab, misulti kang nabot, nga nagaingon, ihatag ka na ako imong parasan, aron mahimo ko ginin nga usa ka tanaman sa utanon, tungod kay duol, tupad sa akong balay. Manisulti ni Haring Ahab, ngadto kang nabot.
Ngano gusto si Haring Ahab kay tapad ra sa iyang balay. Sinabot wala ni sugot sa hari, bisan pa og paliton tungod kay minana ni sa iyang mga ginikanan. Tungod ni ana nasubo maayo si Haring Ahab. Atong basahon sa verse 4a. Busa si Ahab misulod sa iyang balay nga masulubon og masukanon. Grabe ang kasubo, grabe po lang iyang kasuko. Kani si Haring Ahab, daghan ni siya og binyard, og dato ni siya kay hari god ha? Apan tungod lamang sa iyang kahakog. Iyang giibog ang tamnanan ni Nabot, na may mga tao tungod sa ilang kahakog no, dili jud mahimutang hangtod dili nila makuha ang ilang gusto. Mo na ang kinaiya. Hantod dili makuha ang ilang gusto, maglagot, masuko, tanan na lang na emosyon. Diri sa Amerika na gitawag og Black Friday, kasagaran pagkahuman ni sa Thanksgiving diri. But pasabot mag-sale jud ang kadaghanan sa tindahan, unya dako kayo ang mga diskwento na moabot og 50 hangtod sa 70% ang kasagaran discount. Daghan kay mga tao na maglinya na daan sa purtahan sa tindahan. Alas 12 pa sa buntag para lang makauna. Mulat yun sila hangtod sa alas 7 sa buntag. O ang uban, moabli gali sa tindahan, mga alas 8, alas 9, depende sa tindahan. Nga naman, mag-anto sila, mag-unahay, tungod sa ilang kahakog, bahalag walay katulog, basta makauna lang og palit sa ilang gusto. Ang tawo nahakog, ining ana og kinaiya. Maguol, masubo, maglagot, dili mahimutang hangtod makuha niya ang iyang gusto. Maupod na ang nahitabo kang Haring Ahab. Perti kaguol, perti kalagot, tungod kay gibalibaran siya ni Nabot. Tungod kay nakita ni Queen Jezebel ang kaguol sa iyang bana na si Haring Ahab. Gihikay ni Queen Jezebel ang kamatayon ni Nabot. Pinaagi sa bakak ang mga akusasyon nga nagtugot kang Ahab sa pagkuha sa parasan ug pagpatay kang Nabot. In short ha, gipatay si Nabot aron makuha lang ang parasan ni Nabot. Tungod ka na sa pagkahakog. Ang pagkahakog makahimo og buhat sa daghang klasing dautan, bisan ang pagpatay aron lamang matagbaw ang iyang gusto, ang iyang kahakog. Pamati ako ha, kaning pagkahakog dako ni nasala, busa pagasilutan jud ni siya. Busa pod si Haring Ahab gitunglo sa Ginoo pinaagi sa propesiya ni Elijah na siya mamatay ug ang iyang dugo pagatilapan sa iro. Atong basahon sa 1 Kings chapter 21 verse 19b. Mao kini ang giingon sa Ginoo, sa dapit diin ang mga iro mitila sa dugo ni Nabot. Sa diha kunong namatay kuno si Nabot, ang dugo ni Nabot gitilaan sa mga iro. Ang mga iro mutila usab sa imong dugo. Sama kang Nabot, ang iro usab mutila sa imong dugo. Nahitabo man ni mga igsoon, kaayo, basahon nato, makita nato ni sa 1 Kings chapter 22 verse 38, sa dihang nakigubat ang Israel na pana si Haring Ahab. Verse 38, ilang gihugasan ang karo dito sa linaw sa Samaria. Ang karo nagisakyan ni Haring Ahab na napana siya. Ilang gugasan kay napuno sa dugo. Unsay nahitabo diri? Ang mga iro nitilap sa iyang dugo. Didto ang mga bigaon, prostitutes, nangaligo sa ilang kaugalingon, sumala sa pulong sa Ginoo nga iyang gipamulong. Sa ato pa, natuman ang giprophesy ni Elijah didto sa linaw sa Samaria. O karon ang iyang dugo gitilapan sa iro. Unsay pasabot ni ana na nitilap ang mga iro? Iro gani na walay tag-iya, galangkit na sa kaulawan. Sa ato pa, nagpakaulaw ka lang sa imong kinabuhi. Kutobra ka sa mga iro na laag. Unsay sala niya,
Grabe na pagkahakog na nisangpot sa pagpatay. Didto pod sa linaw sa Samaria, gihugasan niyang dugo. Nganong didto man jud? Daghan makaing mga linaw, pero nganong didto man jud sa linaw sa Samaria? Kaning lugar mao kini ang kapital sa Israel na gimanduan ni Haring Ahab. Og nganong naghisgot man siya og prostitute diri? Tungod kay ang iyang kinabuhi. Pamati ha, tungod kay ang iyang kinabuhi na puno sa pagkahakog, sama lang nakighilawas ka og mga prostitute, mga bigaon. Ang sala na pagkahakog sama sa sala sa idolatry. Di pakisama iyang sala na pagkahakog sama sa paghihilawas sa mga puta. Idolatry is spiritual idolatry. Mo na ibut pasabot. Greed is idolatry. And idolatry is spiritual adultery. Ang pagkahakog sa mga bahandi aning kalibutana, sama kana sa pagmahal aning kalibutana, ug sama kana sa pagsimba og Diyos. Gisimba nimo ang mga kalibutanong butang. Spiritual adultery ka na, kayang imong paggugma, imong gibalin sa uban, imong gibalin sa mga butang aning kalibutana. Spiritual adultery ka na, pagluib ka na sa Diyos. Mga igsuon, aning kalibutana gitagaan mo tag kinabuhi sa Diyos, di ba? Kanina kalibutan, dili ni nato permaminti na panimalay. Lumalabay lamang kita, aning kalibutana. Busa, ayaw ibutang ang tanan natong damgo, gugma, kahago, dungog, aning kalibutana. Kay wala ka na'y pulos. Ayaw ka mo pamuhunan aning kalibutana. Kay lumalabay lamang kita, but pasabot ayaw mo pagdamgo, ayaw ninyo tinguhaa, ayaw ang mga butang aning kalibutana, ayaw mo pagdamgo na madato, mailado o masikat aning kalibutana. Magsigi gani ka og gunahuna unsaon na madato, matuman imong ambisyon, mahayahay imong kinabuhi, but pasabot ana nakuptan na ang imong kinaiya na pagkahakog. O ginay-hinay nimong gihatag ang imong gugma sa mga kalibutanon ng mga butang. Nakasala na ka og idolatry na sama sa spiritual adultery. Unsay gisulti sa 1 John chapter 2 verse 15 atong basahon. Ayaw ninyo higugmaa ang kalibutan. Klaro kay ha? Ayaw ninyo higugmaa ang kalibutan. Kung adunay nihigugma sa kalibutan, ang gugma sa amahan wala diha kaniya. Klaro kayo. Ayaw ko ninyo higugma ang kalibutan. Kung maghigugma mo sa kalibutan, ang gugma sa amahan wala ninyo. Mingon mo karon nako, unsay pasabot aning kalibutan diri brother Mylix, di ba nag-ingon ang John 3:16 na ang Dios na higugma sa kalibutan, mao yang gipadala ang anak aron mamatay sa sala aron kinsa ka tumutuo kaniya makabaton og kinabuhing dayon. Di ba ang John 3:16 ang Dios manggalin higugma sa kalibutan? Pamatay ako ninyo ha? Anong dili manon ta higugmaon sa kalibutan? Unsay pasabot diri? Sabtan ninyo ang context mga igsuon. Ha? Pasabot sa context gani kay unsay buot ipasabot sa nagsulat. Sa John 3:16, ang gugma sa Dios sa kalibutan, dili pasabot ang kalibutan na as earth. Ha? Ang pisikal na kalibutan, kung dili ang katawhan na nagpuyo sa kalibutan. Sa ato pangbuot pasabot nahigugma ang Dios sa kalibutan, nahigugma siya sa katawhan na nagpuyo sa kalibutan. Ang 1 John chapter 2 verse 15 nagsulti ayo paghigugma sa kalibutan. Ang kalibutan na pasabot diri ang kinaiya na kalibutanon sama sa mga paghandom sa kalibutanon na butang, kabantog, mga sayop na bili ug mga sayop na prioridad nga supak sa Dios. Nagisgot ni na ayaw kaibugi ang material na mga butang, mga kinabuhi na ang prioridad, mao ang kaugalingon na kabantog og kahayahay. Anhita sa lain na istorya, mahitungod gihapon sa pagkahukog. Naay usa ka commander, usa ka general sa army sa Aram, sa nasud na Aram, sa modern name ani niya kay Syria.
Ang ngalan niya kay si General Naaman, na niduol kang propeta Elisha aron siya maayo sa iyang sakit na leprosy. Inundamin ninyo ha, usa siya kabantugan na general sa lugar sa Aram. Dungog si General Naaman na naay usa ka propeta na moayo og sakit, pinaagi siyang Ginoo. Og gihingnan siya ni Elisha na ituslob ang imong kaugalingon sa suba sa Jordan kapito ka bisis aron maayo ka. Gituman ni Naaman og siya naayo siyang sakit na leprosy. Tungod sa iyang kalipay, nibalik siya para muhatag og kwarta isip pasalamat kang propeta Elisha. Apan, si propeta Elisha wala mo dawat sa regalo ni Naaman kay dili siya ganahan bayran ang kaayo sa Ginoo. Gusto ni Elisha na mapakita kang Naaman na dili Hudiyo na ang Ginoo sa Israel naghatag og grasya na libre ug walay bayad. Kung gidawat pa ni Elisha ang kwarta, unsay mahitabo? Pangutana, kung gidawat pa ni propeta Elisha ang kwarta na pasalamat ni Naaman, unsa may mahitabo? Inig-uli ni Naaman kay general man ni siya siyang nasod. Mangutana ilang hari, ilang silingan, mga amigo kauban sa trabaho, o giayo ko sa Ginoo. Makasulti siya, o giayo ko sa Ginoo sa Israel, paghuman ni hatag ko og duha ka talento. Ang ngalan silang kwarta sa una kay naitawag na talento. Pila man ni ang kantidad sa usa ka talent? Kay 8,750 denarios. But pasabot sa karon na US dollars in equivalent, naana na siya sa 1 million to 1.5 million dollars. Ug duha man ka talento, mudagan ni siya og 3 million dollars. Sa ato pa, hala, giayo day si Commander Naaman sa Diyos sa Israel, pero nibayad siya og duha ka talento. Mao ba? Para day na sa mga dato? Dilita ka adto dito kay wala man tay kwarta, wala man tay talento, magpabayad day ang ilang Ginoo. Nahugawan na noon ang ngalan sa Diyos kung gidawat pa ang kwarta ni propeta Elisha. Apan wala ni dawat sa kwarta sa pasalamat si propeta Elisha. Apan ang ulipon ni Elisha na si Gihase, nasayangan sa kwarta na wala gidawat ni Elisha. Tungod ni ana, gigukod niya si Commander Naaman ug iyang gipangayuan si Naaman. Kay tungod kuno na sila'y kalit lang na bisita na perti kapurdoy ug nanginanglan og kwarta. Ug nanginanglan og pinansyal na tabang. Atong basahon na sa 2 Kings chapter 5 verse 22b. Aniya karon mo ni sulti ni Gihasi ha? Aniya karon, duha ka batanong lalaki na mga anak sa mga propeta na ko'y bisita na duha ka anak sa propeta nang hinangnan og tabang. Mianhi ka na ako gikan sa kabungturan sa Ephraim. Palihog, hatagi sila usa ka talento nga plata ug duha ka ilisan nga bisti. Grabe no? Unsay nahitabo? Tungod sa iyang kahakog, sa kahakog ni Gihasi, nakaako siya og imbento og storya og pamakak. Pagkahuman, unsa may nahitabo? Lipay siya kay nakapamakak siya og nakakuha siya og duha ka talento gikan kang General Naaman, pero nasakpan siya ni propeta Elisha. Unsa may nahitabo? Verse 20 atong basahon. Busa ang sangla ni Naaman, mutapot kadimo ug ang imong mga kaliwat hangtod sa kahangturan. Ang sakit na sangla ni General Naaman nitapot diha kang Gihasi. Ug gilabot apil ang iyang mga kaliwat. Nganong gilabot man sa tunglo sa sangla ang kaliwat na ni Gihasi? Tungod sa grabe na sala
ang pagkahakog na kiniiya, tinubdan kini sa daghang kadautan. Tungod sa pagkahakog, makahimo ka og pamakak. Tungod sa pagkahakog, makahimo kag pangawat. Ang uban, tungod sa pagkahakog, mapatay. Tungod sa kahakog, gisuborno niya ang lihok sa Ginoo. Busa miuli si General Naaman ug nahugawan ang ngalan sa Dios sa nasud sa Aram. Tungod sa pagkahakog ni Gihasi sa kwarta na talento na makaksya para lang jud makalamang siya. Daghang mga sitwasyon sa atong kinabuhi na ganahan ta makalamang. Kintahay lang niha, mangumpra ka sa karbon. Nakita ka sa dalan ni Lola na namaligya og utanon. Apan imong naobserbahan, ha? Wala siya'y halin tungod kay hapon na ug puno paghihapon ang iyang basket. Kintay ang biligya niya sa iyang repolyo kay 50 pesos kada usa. Apan imo pa yung gihangyo na manang, himuan na lang na 20 pesos ang usa. Palit na ko kay upat. Mas maayo na lang na kay sa malkansi ka og wala kay halin. Unsa man na siya mga igsoon, mapugos siya. Apan tungod sa imong kahakog, gusto ka na makalamang. Kanang muadto ka sa SM, muhangyo day ka bisan piso. Makahangyo ka bisan piso. Dili, nganong hangyuan man jud nimo ang pobre para lang makalamang ka. Ang lain tawag ana mga igsuon kay naka-take advantage ka tungod sa imong kahakog. Nakay kauban kintahay sa simbahan. Ang iyang trabaho kay tig-ayo og relo. Ang normal charge niya sa relo kay 100 pesos per relo. Gitagaan kanyag 10% discount, 10 pesos na discount, tungod lagi kay kauban mo sa simbahan. Apan ihangyo pa jud ka na 50 na lang nagud. Uy, kauban bitaw ta sa simbahan. Unsa man na siya? Napugos taon siya og dawat kay naulaw. Unsa man na siya? Gusto ka makalamang. Imong gipahimuslan ang iyang pagkakauban ninyo sa simbahan. Ha? Ngutang ka sa imong igsuon, kintahay 1,000 pesos. Ha? Kay nalimot kag dala sa imong pitaka ug naa kay paliton. Apan imo lang gilimtan-limtan og bayad bisan naa na kay kabayad tungod lang kay ningon ka mas kwartahan bitaw na siya kaysa ako. Ha? Di bitaw na siya pobre. Ha? Tungod lang sa 1,000 pesos gusto ka makalamang. Unsa man na siya? Ha? Maligya ka og pastry cake sa imong relatives. Ang imong baligya kay 60 pesos per cupcake. Nipalit imong igagaw o gitunulan ka og 100 pesos. Na siya'y sukli na 40 pesos. Apan li kayo ka nakasulti kaniya. Keep the change na lang ni ha? Kwartahan bitaw ka? Ha? Ninyo, mas ganahan ta na kitay makalamang. Ha? Kaysa kitay maalkanse. Ngano man, dili nato mabantayan ang atong pagkahakog. Kabantay mo ng tao, musakay gani og jeepney og permi lang magpalibre, magpapliti. Ngano man, gusto perming librihan. O permi na kung madunggan na musulti, lami manggod kong libre. Pagbantay mo anang kinaiya ha? Oh, brother Mylix, wala manggod kay kwarta permi. Lagi. Wala kay kwarta. Pero ngano man na permi ka magpalibre. Basin nalimot mo. Sa Kristohanon gani, it's better to give than to receive. Dili ta mo take advantage sa kaayo sa uban. Bisan ato pa ng igsuon sa pagtuo. Nahitabo na ko ni sa una ha. Nipalit ko sa tindahan o gitagaan og sukli na sobra. Nabantayan nako na ang sobra sa sukli na naan ako sa parking lot. Ha? Ang nitunga din sa permisa kong utok, dili bitaw ni akong sala. Maudayon ang akong pangatarungan. Dili ta mo take advantage, ha? Tungod sa akong pagkahakog na gusto lang ko makalamang. Kaniha, bag-ura ni nahitabo nako, pamati ako ninyo. Hit ko sa dollar store og soft drinks, akong bayro nun kay $7. Unya, ni slide din ko sa akong credit card. Ang paggawas sa screen, kay 0.74 cents, imbis $7.40. Wala dayong ko nireklamo. Dali ko, anang panahuna, makauli, og basin sayop rapod ang akong pananaw.
ug di na nako na sayop. Muna ang akong pangatarungan. Maayo na lang kay nabantayan sa teller na nasayop siya. Ngayo kog pasaylo sa Ginoo sa akong pagkahakog. Ug ning ko, Lord, nganong dili man ko halos mabantayan nako ang akong kahakog. Natural ra kaayo na ako makalamang. Dili na siya maayo mga igsoon ha. Gipahinumduman ko sa Ginoo na kadaghan na uni gibuhat. Apan karon lang nako na matikdan tungod sa tinguha nako na magalakaw sa matarong ug nahimo og sensitibo sa sala. Paminaw, sensitibo ba ta sa sala? Akong asawa, bilib kay ko, kay grabe kayo kasensitibo ang ilong. Makatimaho dahil na siya, bisag unsa kagamay na baho. Pero may gani ko niya sultihan na, ngadto kaligo na, kay nanimaho na ka. Ang tao na naitinguha na makahimaya sa Diyos, sensitibo na siya sa sala. Nganong gahatag ko ani ng mga example, tungod kay kitang tanan nata ning kinaiya na pagkahakog. Ang pagkahakog mao'y numero unong babag sa atong pagkamanggihatagon. Dili ka mahimong manggihatagon kung dili nimo sugpuon ang atong pagkahakog. Ang inyong pagkahakog mauna susihon nato ang atong kagalingon tagsag-tagsa. Jud kay natay kinaiya na pagkahakog. Kitang tanan nakigbisog ani na kinaiya busa ato ning buntugon. Sa unsang paagi nato ni mabuntog mga igsoon, pinagi sa paghatag. Maudi ay nagiauhag kita. Kitang tanan, kinahanglan mo labaw ang atong kinaiya sa paghatag. Wala mo sulti ang Biblia na para ni sa mga dato. Kitang tanan, walay mapili nato, madato, pobre o arangan. Kitang tanan, nakigbisog, aning kinaiya na pagkahakog. Busa, kinahanglan mo labaw ni na kinaiya ang paghatag. Karon usa na ko hisgutan ang mga paagi aron ta malikay sa pagkahakog. Ato unang tukion ang mga niagi natong nahisgutan. Di ba? Nakahinumdum mo na ang una natong gihisgutan katong mga kinaiya na sayop na klase na paghatag. Naday sayop na klase na paghatag, no? Ang imong kasing-kasing sayop ay mong motibo sa paghatag kay sayop. Unsa ganitong una? Sayop na klase sa paghatag, una, paghatag alang sa pag-ila sa publiko o garbo. Nihatag ka aron maila ka sa publiko o pinaagi sa imong pride, garbo. Ikaduha, paghatag tungod sa pagkamatarong sa kaugalingon. Sama sa kinaiya sa mga Parisiyo, nihatag sila tungod kay maayo kuno silang tawo. Ikatulo, paghatag gawas lamang sa obligasyon. Kung ikaw, kutubra sa obligasyon ang imong pangunahuna, sayop gyapon na. Ikaupat, mga paghatag nga malimbungon, giving out of deceit. Mga pangilad na paghatag, dili na, sayop na siya. Ug ang ikalima, paghatag nga walay gana ug walay kalipay. Importante sa ni mga igsoon ang atong paghatag na adyoy kalipay. Kay kung dili na pagadawaton sa Dios. Paghuman sa mga sayop na klase na paghatag, ato dayong gituki ang mga rason nganong muhatag man jud ta. Nganong muhatag man jud ta? Una, gimanduan kita nga mulabaw sa kinaiya sa paghatag na ani sa Biblia. It is a commandments that we are to give and we are to excel in this attitude. Ikaduha, isip mga embahador sa gugma ni Kristo sa kalibutan, muhatag ta aron pagpaila sa kalibutan sa gugma ni Kristo. Ikatulo, kita nagasalig sa Dios ingon na magtataga na. Nihatag ta tungod nagsalig ta na ang Dios ray muuli sa atong mga paghatag. Ang Dios ray magahatag sa atong mga kakulangon. Ikaupat, ang pagkakontento mao ang yawi sa pagkamanghihatagon. Kung nakay pagkakontento, makahimo ka og paghatag. Ikalima, aron mapalig-on ang lawas ni Kristo, naghisgot ni sa simbahan. Muhatag ta aron malig-on ang tibuok simbahan. Ang ikaunom na rason ngano kita muhatag. Ang paghatag usa ka pagpadayag sa atong pagpasalamat sa Dios.
Pamati ako ninyo ang usa ka tawo na napuno ang iyang kasing-kasing sa gugmag pasalamat sa Dios makahimo og paghatag na madagayon. Humani ana ato din gituki usab si kinsa ang angayan hatagan. Dili pasabot na basta muhatag lang ta. Naay angayan, naapoy dili angayan tagaan. Tinuod na gisugo ta sa paghatag, pero ang atong paghatag sa sakto na tawong importante pod. Nag-usik-usik lang jud ta sa kwarta kung dili sakto ang atong gihatagan. Ang tawo ba natapulan, angayan ba natong tagaan? Naay mga tao sa dalan na walay sakit, ha? Maayo ang lawas, himsog, apan nagpalimos sa dalan. Atong tanaw ng Biblia, unsay tubag ni ana, 2 Thessalonians chapter 3 verse 10b. Atong basahon, kun adunay dili buot mo trabaho, katong mga tapulan na dili ganan mo trabaho, nan, unsay gisulti diri, dili siya mukaon. Grabe, no? Dili siya mukaon. Katong mga tao na dili ganahan mo trabaho, buot pasabot mga tapulan, unsay sulti sa Biblia, dili siya mukaon. Ang Biblia, walay kaluoy sa mga tao na tapulan. Pwede ka mo tabang una apan kung imong nakita na wala siya initiative o gusto man lang mo trabaho, ayaw tawon siya dasiga sa iyang pagkatapulan pinaagi sa pagsuporta sa pinansyal kung siya nagpabilin sa iyang pagkatapulan. Unsay gisulti sa 2 Thessalonians chapter 3 verse 12 atong basahon, karon among gisugo niha o giauhag ang maong mga tao diha sa Ginoong Hesukristo sa pagtrabaho nga malinawon, mukaon sa ilang kagalingong panginabuhi. Ha? Usa ni siya kasugo, pagtrabaho na malinaw. Unsay pasabutan na, dili kay permi lang ka nakadisturbo og hatag sakit ulo sa ubang tao, pinaagi sa imong pagdisturbo. Permi ka mangutang, wala na'y kalinaw kung napuno ka sa utang. Ang usa ka Kristohanon mailas sa paghatag, dili sa perming pangutang o pangayo. Unsa pay gisulti diri, mukaon ka sa kaugalingong panginabuhi. Buot pasamot, ayaw isalig ang imong panginabuhi alang sa pagdipinda sa uban. Naay mga minyo na, na napadyud taon, napay mga anak, ang uban, apan nagpuyo lang gihapon sa ilang mga ginikanan. Dili taw na siya sakto. Mga ginikanan, auhagayin taw ng inyong mga anak na minyo, na maglahi kay mao kana ang sugo sa Dios. Ang Biblia nagtudlo nga ang paghatag kay usa ka mahinungdanong bahin sa atong kinabuhi isip magtutuo, apan kini nagpasiugda usab sa kaalam ug pagsabot sa paghatag. Dili lang kay hatag na walay accountability. Kintay mo hatag ka sa pobre ug bugas, unya dili ganahan mamati sa pulong sa Dios. Ay sa sunod dili na ka mohatag ganuman. Ang ilang gusto kay makalamang lang sa imuha. Dili gani sila makahatag og higayon na mamati sa pulong sa Dios nganong tagaan man nimo og suporta. Mga igsoon, pamati ako ninyo mauni ang nahitabo kang Hesukristo. Human si Hesukristo nagbuhat og daghang milagro. Naghimo siya padaghan og pan og isda, Ang mga tao nagsigi nagpangita niya. Atong basahon sa John chapter 6 verse 15. Si Jesus nga nahibalo nga sila nagtinguha sa pag-anhi og paghimo kaniya nga hari pinaagi sa pinugos. Ang mga tao nangita niya ug bugson siya na mahimo siyang hari. Unsay nahitabo diri? Mipahawa pag-usab ngadto sa usa ka bukid nga nag-inusara. Nibal-an ni Jesus ganit bugson siya na mahimo siyang hari, apan si Jesus ni ikyas. Nihawa siya ngadto sa bukid. Ngano man? Ngano nangita man sila kang Jesus? Kay himuon nila si Jesus na hari pinaagi sa pugos. Daghang mga tao na sayop ang ilang tinguha sa pagdawat ni Kristo. Nagsigilag pangita, hangtod ila na diyong nasakpan si Jesus. Atong basahon sa verse 26. Si Jesus mitubag sa pagkatinuod.
Magaingon ako kaninyo nga kamo nangita kanako, dili tungod kay kamo nakakita sa milagro nga akong gibuhat, kung dili tungod kay kamo nakakaon sa mga tinapay og nangabusog. Unsay pasabot diri? Gieksplikar ni Kristo nganong nangita sila kaniya. Ingon si Kristo, wala ninyo nakita ang rason sa akong mga milagro. Ang inyong makita ang mga pagkaon na busog na noon mo. Unsay pasabot ni Kristo diri? Daghang mga rason ang mga tao na mudawat nako. Tungod kay gusto nila mapasaylo sa sala ug makaadto sa langit. Gusto lang gamiton si Kristo aron makaadto sa langit apan walay tinguha sa pagsunod ni Kristo isip Dios ug mangluluwas. Nganong sinugdanan mipahawa man si Kristo ug wala misugot na mahimong hari? Tungod kay dili siya ganahan ug himuon lang siya na genie. Tigbuhat sa ilang gusto. Tighimo og milagro. Tigayo sa sakit. Tighimo og pagkaon. Gihimo nilang genie ang Ginoo sa ilang gusto. Tinuod ang paggawat nimo ni Kristo makahimo nimo adto dito sa langit apan dili lang na mao. Ang tinguha sa tinud-anay na Kristohanon. Kay gikapoy na sila sa ilang sala na nagsigig pasakit sa ilang Ginoo na hinigugma. Dili lang kay gidawat nimo si Kristo para malangit ka, selfish na kay na. Ang pagkahakog na siya, imo lang gyapon kaugalingon ang imong gitanaw. Maupod na ang paghatag. Ang paghatag na ay obligasyon. Imong siguruhon na imong gihatagan dili makaabusar sa imong paghatag. Nang imong gitagaan napoy mo hatag pug panahon. Magahatag pug panahon aron makadungog og paminaw sa imong mga pulong. Gitagaan nimo ang pastor pero wala nagwali, wala nagbuhat sa iyang obligasyon sa pagkapastor. Nganong mo padayon makaghatag? Mao ni pahawa si Kristo kay giabusuhan ang iyang kaayo. Isip Kristohanon, dili lang kay muhatag takang bisan kinsa naay angayan jud hatagan. Kinsa man ni sila? Ang una, mga isig ka magtutuo na nanginahanglan. Ang pasabot diri natay mga igsoon sa pagtuo na nagalisod. Bisan tuod responsable na sila sa ilang kaugalingon ug pagpakaon silang pamilya na adjay mga panghitabo na dili na to malikayan. Kintahay ang ilang anak na hospital ug dako ang bayranan sa hospital. Kita na mga igsuon sa pagtuo kinahanglan magkahiusa sa pagtinabangay aron makatabang sa igsuon na nagalisod. Ang ikaduha, mga ministro o trabahador sa pagpalapad sa Ebanghelyo. Kinsa man na sila, mga pastor, elders na nagwali, nagsangyaw sa pulong. Ang pangutana, kinahanglan ba jud ta na musuporta sa mga pastor o mga nagtrabaho sa simbahan? Atong tanawon ang pulong sa Dios adto ta sa 1 Corinthians chapter 9 verse 14. Ingon man usab ang Ginoo nagsugo sa mga nagmantala sa maayong balita, katukunong nagpasabwag sa pulong, katukunong nagpagsangyaw sa maayong balita sa pulong sa Dios. Unsay gisulti diri? Sa pagkinabuhi gikan sa maayong balita. Unsay pasabot diri? Katukunong nagamantala, nagasabwag sa pulong sa Dios, mga nagatudlo, nagawali, naghago sa pagsangyaw sa pulong, nato sila'y katungod na mabuhi gikan sa suporta sa simbahan. Unsay pasabot nako ana, klaro kaayo ang gitudlo sa Biblia na ang pastor ug uban na nagtrabaho sa simbahan matagaan og suporta sa ilang panginabuhi. Karon nay uban na musulti, gamay ra man gud ang trabaho sa pastor. Kinsa gisulti? Kung ang usa ka CEO sa kumpanya dako og sweldo na mokabat og milyones, nganuman tungod sa kadako sa ilang responsibilidad. Dako gani ang responsibilidad, dako pud ang kompensasyon. Unsay tan-aw niyo sa trabaho sa kapastor? Naghago sa preparar sa pulong sa Dios tungod kay gilukdo niya ang responsibilidad sa pagpatubo sa inyong kalag. Klaro kayo, unya inyong tan-aw na gamay ra ang trabaho sa pastor kumpara sa uban? Sultihan tamo pamatia ko ninyo, ang pastor ang usa sa pinakahago o pinakakapoy o pinakademanding na trabaho sa tibuok kalibutan. Kanipod ang trabaho na wala tagay og sakto
sakto na pasalamat ug pagtagad sa kadaghanan. Nagasulti ang Biblia na tagaan nato og husto aron dili sila maproblema unsay ipakaon sa ilang kaugalingon ug ilang pamilya o dili na nun sila makakonsentrate sa ilang trabaho sa pagsangyaw sa pulong sa Dios. Karon unsa pay gisulti sa Biblia? Atong tanawon sa 1 Timothy chapter 5 verse 17. Ang mga pastor, kani kunong mga elder sa simbahan, nga maayo magdumala ang angay hatagan og doble nga dungog. Sa English pa, double honor. Labi na, kad nagapaningkamot sa pagpahayag o pagtudlo sa pulong. Unsay gisulti diri? Ang pastor kuno o mga elder sa simbahan na maayo magdumala, pangutana. Unsa may sukod sa maayong magdumala? Nagyapon ang tubag diha sa katapusan, kadtong naningkamot sa pagpahayag o pagtudlo sa pulong. Pangutana, ang inyong pastor ba naningkamot ug maayo sa pagpahayag sa pulong sa Dios? Kung oo ang tubag, sa ato pa angayan di ay siya sa dubli nga dungog. Angayan siya sa double honor. Unsay pasabot sa double honor? Dili lang. Kay tagaan nimo siya og dungog pinaagi og respeto. Tungod kay siya ang gitahasan na pangulo na nagiya kanato sa pagtubo diha kang Kristo. Mao ka na ang unang dungog, respeto. Ang ikaduhang dungog, kay tagaan nimo siya og sakto na pinansyal na suporta. Una, respeto isip spiritual father. Ikaduha, pinansyal na suporta. Ang matag-usa kaninyo na nagsimba og nabulahan sa wali sa inyong pastor, wala mo'y excuses kay gisugo ka na sa Biblia. Nganong kabalumang ka, Brother Mylix, kay gisugid na sa Biblia. Basahon na to sa Galatians chapter 6 verse 6. Ang gitudluan sa pulong, kinsa man na kita na mga membro sa simbahan. Mao ang pagpaambit sa tanang maayong butang. Unsa maning maayong butang? Atong mga finances, atong mga kwarta ipaambit kuno nato. Kang kinsa ngadto sa nagtudlo kaniya. Kinsa man na sila? Nilang mga pastor. Wala ko musulti mga igsuon na lugdon sa usa ka tawo ang tanan suporta sa pastor. Responsibilidad nato na kita matag-usa ka nato na matagaan nato ang amahan sa espiritu nato na masuportahan sa iyang panginabuhi. Unsay pasabot nako ni Ana, kinahanglan magsabot ang tibuok kadagkuan sa simbahan na magahin para sa sweldo sa pastor. Kinahanglan, pamati ako ninyo lingkuran, unya magsabot pila dyo'y mahatag sa pastor kada buwan. Dili lang kay depende, nagadepende kung sa kadaghanon mo hatag. But pasabot kung wala day mo hatag, walay sweldo inyong pastor, dili na mauha, wala kumusulti, na dili na ta mo bayad sa atong renta sa building. But pasabot nato, kung ngato muhatag jud tag prioridad sa renta, no? Ato pud untahon tagaag prioridad ang atong sweldo sa pastor. Kintay ang trabaho, nagtrabaho ka sa SM, usa ka katindera sa SM. Ang sweldo depende pilay kita sa tindahan. Musugot ka mo. Kung walay kita ang tindahan, wala sad mo'y sweldo, mahimo day na. Illegal man na siya, ayaw ipariha ni Ana. Kung ang kalibutan makahatag og sakto na sweldo, kita pod na simbahan untawon makahatag tag sakto na sweldo sa atong mga pastor. Dili mag-usab-usab, dipindi pilay gahatag. Apan ang pagkatinuod, lisod man jud kay dili magud ang tanan makahatag. Busa paningkamutan nato. Na makahatag tananay pagsalig. Unsay pasabot nako ni Ana, kinahanglan muhatag mo sa inyong kasing-kasing. Kintahay ang inyong nadesidan. Kin 10%, 11%, 12%, o kaha, bisan pag 5%, o kaha, 1%. Kung ang inyong tanaw makahatag mo himaya, pinaagi sa 1%, sige, pinaagi sa inyong paghatag. Mingon mo na ko, grabe po na, Brother Mylix, 1% jud. Namugoy sitwasyon. Naadyo'y mga sitwasyon, dili na itong malikayan, na maglisod manggalig pliti padulong sa simbahan kay nawagtangan og trabaho. Na yung mga sitwasyon ni Ana, nakasabot ang Ginoo ni Ana.
ug ako nakasabot pod sa ato pa exempted ni sila sa paghatag sa kwarta, pero maghatag sila sa ilang presensya, sa ilang panahon sa pagsimba, kay nagtuo man jud ko na kanang mga sitwasyon na temporaryo lang jud na, kay ang Ginoo magahatag jud og material na blessings aron nato ma-practice ang atong paghatag na madagayon. Katupong gahatag og 3%, bisag tuod na sa ilang kaugalingon, nakabalo sila na mas makahatag pa sila labaw sa 3%. Ikaw wala ka naghatag na madagayon. Ikaw wala nagapractice pagbisog sa imong kahakog. Mao ni ang rason ni Ananias ug Sapphira wala kahatag sa tanan halin sa ilang yuta tungod sa ilang kahakog. Wala nagpasabot na ihatag nimo tanan bahandi kung dili hatag na madagayon. Na dili ka mapugnan sa imong pagkahakog. Anhita sa Matthew 5 verse 37 atong basahon. Apan sigurua ngang imong pahayag mao oo ug dili bisan unsang nga labaw niini kay daotang gigikanan. Unsay but pasabot diri? Ang imong yes jud na, ang imong no jud na. Mo na ang sulti diri. Kung nagsaad ka na mohatag kag 10% apan wala ka katuman, sala biya na siya. Saad ko na nimo sa Ginoo ang paghatag. Wala ko nagpakonsensya ninyo. Apan klaro naghiskot diri ang Biblia. Kung nagsaad gani ka sa tawo, ayaw pamakak, labi pa ang atong Ginoo. Saad ko na, busa kung dili ka kakaya, kay galisod ka, hatag lang ka sa imong makaya, bisan 3%, basta kinasing-kasing imong gituman. Ug naghandom ka na makahatag ka og dako kung tagaan ka sa Dios og higayon. Moabot ang panahon na kung faithful ka sa imong paghatag, panalanginan ka aron ka makahatag og mas dako pa. Nganong importante man jud na natay husto ug eksakto na sweldo sa atong pastor. Para pud in taon maka-budget sa iyang panginabuhi ang atong pastor. Kung kita manggani maglikay ta mag-over budget, unsa pa ka ang atong pastor? Kintay sa kinsinas makadawat siya og 5,000 niya sa sunod kinsina makadawat lang siya og 500. Maguba yang budget. Pugos og pasting inyong pastor. Dili lang biya kita ang mogamit og kuryente, tubig, ug mukaon, pati pod ang atong pastor. Ibutang na lang na naghatag jud ka og madagayon. Ang simbahan na nay sakripisyo apan dili jud igo sa pagsweldo sa ilang pastor. Pangutan-a dayon ang inyong kagalingon. Na ba ko'y kwarta na extra bisang pangkaon sa gawas? Bisang pangbakasyon na mahatag nako sa pastor, mauna ang gitawag na love gift. Ang igsuon na gibless sa Ginoo makahatag og love gift para makabot in taon ang panginahanglan sa pastor karong buwana. Sakto lang love gift, igo lang na makatabang kaniyag makahatag kalipay na makapalit pud siya sa ginagmay sa iyang kagalingon ug sa iyang pamilya. Ang paghatag sa pastor sa iyang sweldo o love gift o sa kanika mahumot na halad sa Diyos. Pagsimba ka na, you are worshiping God with your money. Kita mo sa magamit jud di ay ang kwarta para sa himaya sa Dios. Ang kwarta nagrepresentar ka na sa imong kahago, sa imong singot sa pagtrabaho, busa muhatag gani ka og kwarta nagrepresenta ka na sa imong sakripisyo. Pagsimba ka na, basta gihalad nimo sa gugma. Philippians chapter 4 verse 18 atong basahon, nakadawat ko og bug-os na bayad, ingon si Pablo diri, ug daghan pa nakadawat ko no siya og donasyon. Ako nasangkapan pagmaayo nga nakadawat gikan sa Epaprodito, nakadawat siya offering love gift gikan sa simbahan sa Epaprodito. Sa magagabgasa nga inyong gipadala sa isulti diri, usa ka mahumot nga halad, usa ka halad nga makapahimuot sa Dios. Klaro kay diri nagsulti si Apostolos Pablo na nakadawat kun siya kumpleto na sweldo ug dugang pa. Unsay gisulti diri? Kung kamo faithful sa inyong paghatag sa simbahan, usa ka na kamahumot na halad diha sa Dios. Wala taon na sayang tungod kay gihatag ninyo sa inyong pastor. Ang paghatag sa sweldo sa inyong pastor sama sa paghatag diha
sa Dios. Karon moingon mo, purdoy man ko, Brother Mylix, uy, lisod man gali kog suporta sa akong kagalingon ug sa akong pamilya. Nasabtan ta mo mga igsuon, pero lang panguntan na usab ang imong kagalingon. Kung kita gimanduan ta sa Biblia, sa pag-atiman sa atong ginikanan, labi na kung matigulang sila, di ba? Ana basad tay parihan na pagtagad sa atong pastor, isip ginikanan nato sila sa atong espirituhanong pagtubo? Basahon na to ang 1 Corinthians chapter 4 verse 15b. Kaysa diha kang Kristo Jesus ako nahimong inyong amahan. Pinaagi sa ebanghelyo, gitawag ni Pablo ang iyang kaugalingon na amahan. Pinaagi sa unsa? Sa ebanghelyo. Unsay pasabot diri? Isipa ang pastor na dili lahi kaysa inyong kaugalingong pamilya. Samtang naghuna-huna ta, unsay makaon sa atong pamilya, huna-hunaa usab ang inyong pastor, nakakaon ba sa taon siya ug ang iyang pamilya? Isip atong amahan sa pagtuo. Ang but pasabot nako diri na magmatngunta sa panginanglan sa atong pastor tungod kay siya ang atong amahan diha sa pagtuo. Tagaan nato siya dubli na dungog. Mao ning rason sa tibuok kalibutan daghang kay mga pastor nga napugos og pangitag laing trabaho tungod kay ang simbahan dili kasuporta. Mao ni ang nahitabo ni Pablo. Makita nato sa 1 Thessalonians chapter 2 verse 9 atong basahon. Na kami nagmantala kaninyo sa maayong balita sa Dios, pinaagi sa pagtrabaho sa gabi ug sa adlaw aron dili lang kami makabugat kang bisan kinsa kaninyo. Niagi pud si Pablo. Nangita ko siya trabaho busa sa adlaw ug gabi. Nagsilbi siya sa simbahan, sa buntag ug sa gabi ni trabaho siya aron lamang nga makakaon siya ug mapadayon ang pagsangyaw sa pulong. Apan ang pangutana dili ni siya sustainable. But pasabot temporaryo lang ni nabuhat ni Pablo kay niabot jud ang panahon na nakahatag og kumpleto na suporta ang simbahan. Nganuman kay dili maayo na maghago og maapektahan ang panglawas sa inyong pastor kay mas maayo pa na makapokus siya siyang trabaho pinaagi sa pag-andam sa pulong. Dili intawon sa iyon ang pag-andam sa pulong, dako kini na trabaho ug makahatag og dako na panahon sa inyong pastor sa pagtuon aron makahatag siya og mga pulong na makapabusog nato sa espiritu. Mga igsoon sa pagtuo, pagsuportahi ang atong pastor, dili ni siya optional. Masuporta ba ko o dili? Dili na siya mao. Balikon ako sa gisulti diri sa 1 Corinthians chapter 9 verse 14. Ingon man unsab ang Ginoo unsa nagsugo commandment ni sa Dios sa mga nagmantala sa maayong balita. Kinsa ni sila mga pastor sa pagkinabuhi gikan sa maayong balita. Klaro kayo. Nabangan ninyo ang inyong pastor na naghatag og gayon sa pagtuon og dili mabalaka pirmi unsay kaunon sa ilang pamilya. Ang na makahatag og kabugaton niya. Ang ikatulo na angayan tagaan kaniya atong mga silingan na ninginanglan og tabang. Kinsa man ni sila mga pobre og nanginahanglan nganuman. Ang rason sa atong pagtabang dili lamang pagtabbo sa ilang panginanglanon kung dili paghimaya sa Ginoo. Pamatiya ko ninyo, ang atong pagtabang sa tao dili ang kutob sa pisikal na panginanglanon, labaw sa tanan ang spiritual na tabang. Mo ni gisulti sa Proverbs 19:17 atong basahon, ang usa nga malaluyon sa usa ka kabus magapahulam sa Ginoo ug siya magabayad kaniya sa iyang maayong buhat. Mo ni hinudumi, kung ikaw matidabangon ka sa panginanglanon sa pobre Kristohanon man undili, sama lang ka nagpahulam sa Ginoo. Unya, magabayad kanimo og doble ang atong Ginoo. Hinundumi usab na ang prioridad dili lamang philanthropist. Sa Bisaya na hubad, pilantropo. Daghan kayong pilantropo sa aning kalibutan na, daghan nasod sama sa Amerika, na kung naay kalamidad ang Pilipinas, andam yun na sila mutabang.
Daghan mga dato, artista, politiko na andam mo tabang ang tawag ani nila kay pilantropo. Apan ang kasubo lang kay kadaghanan nila sayop ang ilang mutuybo sa ilang paghatag. Kung dato gali o tag-iya sa kumpanya para mugamay ang ilang bayranan silang tax, muhatag sila og tabang para mailado ilang kumpanya. Business strategy. Mao po nang gibahimo sa daghang mga artista aron mo gamay ilang bayronon silang tax para madidak nila silang bayronon, mutabang pud sila, makabutang pud sila charity organization aron didto maila ang ilang ngalan. Kita pud Kristohanon ang atong motibasyon, paghatag himaya sa Dios, dili paghatag dungog sa atong kaugalingon aron mailata. Una, sa imong paghatag aron ka makatabang sa iyang panginanglanon, nakahimaya ka sa Ginoo, ug pinakaimportante, nagahatag kag pagpaambit sa pulong sa Dios. Na makahatag dungog himaya sa Dios. Matthew 4:23 mo ni gisulti. Si Jesus milibot sa tibuok Galilea nga nanudlo sa mga sinaguga ug nagmantala sa maayong balita sa gingharian ug nag-ayo sa tanang balatian ug tanang balatian sa katawan. Kung sige buhat ni Kristo diri, wala lang siya nag-ayo sa mga balatian, sa mga sakit sa katawhan, gipaninguha niya na siya magahatag usab og pagmantala sa maayong balita sa gingharian, kay mao kini ang pinakaimportante sa tanan. Dili lang kay makahatag ta sa pisikal na butang, kundi makahatag ta sa pulong sa Dios na labing importante kaysa lawas nung panginanglanon. Ang ikaupat na ngayon tagaan sa atong pagsuporta sa pinansyal kay mga misyonaryo o ministro sa maayong buhat. Nganuman, kay sila usab nagbuhat sa mga sugo, maong paghimo og mga tinunan sa Dios ngadto sa kinatumyan na yuta. Na kinundom mo sa pinakadako na sugo na gihatag sa Ginoo nato na makita sa Matthew 28:19a, unsay sulti diri, busa panglakaw kamo paghimog mga tinunan sa tanan kanasuran. Mao nay subo mga igsoon kay daghan pa kayong mga nasod sa kalibutan na wala pa jud kadungog sa pulong sa Dios. Mao na importante dinhi na naay misyonaryo. Gisugo ta paghimo tinunan sa asa sa tanan kanasuran. But pasabot kung asa ka gibutang sa Ginoo, kung ikaw usab gitawag na mahimong misyonary sa mga lugar na gamay ra kayong Kristohanon, but pasabot kitawag mo sa Ginoo sa pagpaambit sa pulong didto. Ang tawag nimo anak kay missionary. Plano bagod sa Ginoo na naadyoy misyonaryo? Yes. Si Paul Manggadi na gitawag ni siya na apostoles sa mga hintel. Ang tawag sa mga sa Biblia sa tao na dili Hudiyo kay hintel. Si Pablo ang pinakauna na misyonaryo diha sa mga hintel. Niadto si Pablo sa Turkey, Caesarea, Greece, Italy, Rome ug Syria. Anang lugar daghan na kailan ni Kristo tungod sa mga buhat na mission ni Pablo. Atong basahon sa 3 John chapter 1 verse 7. Kay nang lakaw sila tungod sa ngalan ni Kristo. Usara joy motibasyon nila ang ngalan ni Kristo na mahimaya. Wala mo dawat og bisan unsa gikan sa mga hintel. Wala nagmisyonary aron makwartahan. Namang guy uban na nagmission unya pila na katuig no. Wala gyapon convert. Bisag usa ka Kristohanon, dili na siya mission mga igsoon. Ang priority sa atong mission ang pagmantala sa pulong. Unsay sunod na bersikulo diri? Busa kinahanglan na nga suportahan nato ang maong mga tao, mga misyonaryo aron matud-an nato nga mga masig ka magbubuhat kita sa kamutuuran. Kinahanglan suportahan kuno nato sa pinansyal man o sa pag-ampo manuman kay kitang tanan bisan dili ta gitawag na misyonaryo sa trabaho, pariha ta og trabaho. Ang uban gitawag sa missionary field, ang uban gitawag sa pagsuporta urara na og gubat, Nay uban nagisugo og giyera didto sa field, sa lugar na po'y mga tao nagipadala og suporta sa mga sundalo. Ang atong objective usara, mahimaya ang ngalan sa Dios pinaagi sa pagkabig sa mga kalag ngadto kaniya.
Dili na sad nato nimo human atong pagtulunan karon, pero nang hinaot ko na kamo magasunod na naay kahinam aning atong pagtulunan mahitungod sa paghatag. Labi jud ni ka importante mga igsuon. Magkita ta sa sunod, magampo ta. Labing gamhanang o Diyos, nagpasalamat kami. Amahan, nagpasalamat ako sa gayon ako makapaambit sa imong mga pulong. Ikaw o Diyos ang nasayod sa matag kasing-kasing karon. Imo untang hikawon, Amahan, aron maablihan ang ilang kasing-kasing ug paghunahuna ug makita kanila na ikaw ang Diyos na nagahatag sa tanan namong panginahanglan. Busa kami magasalig dili sa among kwarta, dili sa among bahandi, dili sa among mga naangkon, kundili magasalig kami kanimo kay ikaw ang Diyos na naghatag sa tanan. Ikaw ang tinubban sa among kinabuhi, Amahan. Salamat. Dalaygon ang imong ngalan sa ngalan ni Kristo Jesus. Amen. Mga adlaw mga igsuon, higala ug amigo di ni Kristo Jesus.